Luya sa bata. Ito. Ang iba talaga cool fever. Okay. Aron us-us. Ang kapuyam gud ko niyo sa grabing dagan-dagan eh. Sa simbahan. Ganina. Suka na po siya patuloy ng suka. Mularga ni anytime. Bakit ko ito. Ano pananglaw na. Guys, good morning gyapon bisan og white ogs purami. Duhang kagabiin ako white og Martes na ron. Nagsugod man gud dalton Domingo sa hapon. Ja man to. Wa na ko kay bawg dis arag oras katunon. Mura mag mingkilab brabi sa wakoy pahuway. Huyaw ba sa pagigahuman pus Ginoo ba nga ning kuan gyapon survive bagang lawas ba. Kay sila lang di madin mo og lain. Bintaha ron kay ning kuan jang hilanat. Karon pa jang ijang hilanat ning huwas. So nakuan si Jagay. Natakdan siguro dyan. Siguro usa nga na pneumonia itong pag family gathering na mo. Sa diha dyan, anak ni Kuya Jo si Bingbing. Takdan dahil si Dalton. Ya. Nag-inom sa antibiotics. Duha ka buok luoy. Tanay pa-admit. Adto dyan Miss ER. Sus grabe lagi guys. Adto lagi ER. Halos lagi magkabulingit. Wa lagi ilis. Ditso lagi may. Kaya grabe man ni dyan suka. Ja, kaupat na ning suka ang daghana. Karon kay nag-uun na mo kay mura naman nalupay-pay na sa naluza na mo to dali-dali mi gato sa ER. Wa lagi plano lagi kabulingit lagi pero naamo koy bag daan nga naamo jud koy bag nga for emergency sa mga inahan daha. Pag andam jud mo og bag nga nay sinina nimo sinina sa bata. Ja ka ng mga nga na ba emergency kay wa ta kay bawog kaling mga emergency lagi madasa ER nga na ditso na mi. Pag-abot na mo didto nga na interview. Da gitagaan ras Dalton og kanang pampakuan sa isang suka. Ibisitahan. Obserbaran rami dito sa kaya puno man pud ang mga room sa mga pangbata. Daghan kuno pud kaadyo na nga admit. Namagag obserbaran rami. Ja. Dahil na may doktor, gi-check na sa nga na. Sus pag-check pa kay grabe mo kuno sa baagi jang baga. Sama to nagdudag doktor nga nay something wrong sa jang baga. Ako magunahon na nga na ang pagtubo sa UTI ra. Karon kay pa-x-ray na, agresulta sa x-ray kay pneumonia man dyan, nagpositive dyan sa pneumonia, ara man dyan luod dyan dyan baga, kaya kita mo ko sa film, ang daghan naman dyan kaadyo yung mga hukaw. Dyan tinga ko, kaya man si dyan ubo ha. So, mga kuno na yung pneumonia nga, mas kuyaw ba kay, kanang di kaubhon ba, mao dyan dyan hilan at arang taasa. Pagka Domingo sapon, pagkapalis gus Domingo, arang duwa pa. Karon kay pagka Domingo sapon, kaya hilak naman ito simba, nag-practice pagod kong choir, wala na ko kang mag-practice, ning ikyas na ko kay, sige naman dyan hilak. Tudgo sa nagsuka naman na sukuan ja wapas ja kadyo ra mo init murag ni init si Jaabe ko ganang mga 37.3 nga na sus pagkuha pa ng thermometer 38.5 naman di ay na saka-saka na ni abot na dyan nag 39 wa jud ko ito kay nagsigira kong punas tay maglit pitaw ko man magkumbulsyon sigira ko punas ja pagkas katos kadlawon gining suka naman pud amaw to nang lupad na may undoy. Basta lagi ka mga purma guys, lagi mga drawing tanaw kang nongron gahagad ka dyan, nagpikas na pinang mata, magsigam na yung isa ka mata basta anong stress bitaw ko. Ja, hinali ko Lord. Si Dalton adjuhad dyan, kay bahala nagwa ko'y pahuway. Yan na, basta maadyo ra mga bata. Wa dyan si Jao buhawa, si Jay Science dyan nga masakit, kay danang Domingo grabe pang kiyata, ning kalitras dag hilak-hilak. Daning hilanat, narang taas ag hilanat, way ubo, way sipon, wa tanan, ning kalitra. Diyan na ito, nahibawan, pag x-ray. Sus, pag result sa x-ray kay pneumonia man. Mao na nga. Nag-uko. Diyan. Pa-admit man tanan na. Diyan, ningin man tong doktor nga okay ra kunog. Ari ra mas bay kay mas luoy man si Red 2 kay arang Pilta Public Hospital rabat sa ubay. Diyan arang puno Anak na laman diyan. Obserbaran ra si diyan for 3 days ug naabay improvement. Ug way improvement mo balik may mag-admit na diyan midana ug di gyapon mo improve. Ja, ite si Jagdinggi or nga na kay gijang hilanat lagi grabing taasa ning huwas karon pa na ning huwas gabi ini abot nag 39.6 ningan lay ko gala abi kog mudagan na pugos ER kay bang mataranta lay ko mo taas ka jud hinat kay mo kurog gracias Ginoo abadja pud nya duwa na si Jan daghan na gamang kalateries na wa na jud koy time maka panghipos kay harad jud giunas dalton karon ra na dyan ning buwag na di pa mauban na ganay ko kay narag kurab it magpasalusado ja buaw ba na bugat. Salamat kaadto sa mga kauban ng simbahan kay tabangan jud ko nila ampo nga ulian si Dalton ja murag na feel og nakitaan pa na nga ning bintaha gid ang gibati pero magabi lagi murag mo
saka jud tama na gisang hilanat. Yung nag-search ko og gabi iday kuno, musaka jud ang hilanat. Kay mo na time nga active kuno ato ang immune system tanan, makigkulata jud sa mga invaders ba. Mo na nga nakabantay bitaw-bitaw sa kita mga tiguwang og natay batayon mas mo grabe ini kagabi. Ja ini kabuntag murag bubintaha. Duwa na siya. Luoy lagi ko niya kay mura siya gihangat. Ganina pang buntag ay gahapon ay di gabi. Gabi ini gawas ag jahang symptoms nga magnya na siya mura siya gihubak. Pareha jud sila og kuan ni Bingbing kanang symptoms na takdan din siya Bingbing. Ja. Sa pagsa katuig mo nang mas grabe gid ang symptoms. Nakatabang po cold fever. Dara siya jari Hi. Bintahan na ko nag-play na ko na. Hi ra ba din ta. Lagi kapan man nimo nga hang. Juduran. Kanang ni ka ija magiguba. Hi, naa ka mao na kong play. Sus. Taon pud. Kay bawo po siya nag-vlog nagdagandagan sa buong lari. Nakatabang ning cold fever pila na yung hurot. Yan are jang ubo. Karon pa po na ijang ubo. Ja dry gihapon ja murag na mo bangil jang tila og man ang musuka si ja kay. Murag mapitik kini ginhawa ni ja. Haning gipaasuhan ganina. Kay giresetahan man ni salbutan mo ja. Na. Ilhan jang nagibati pero mong smile gihapon basta na vlog. Nganong giguba man nimo buang na nay diduran ti samna nimo nakuutan. Na gihangat. Uy. Paaso na pud man dya, 3 times a day man paasuhan for 3 days dya. After that na, oral na. Nabintahan na gano'n kaya duwa na. Das Domingos gabi taman gahapon. Taman gano'n na gabi wag ko pahuwag kinabot. Natuglay ko dara nag-ubo si dya kay hiyubak maglisid man si dya. Pero ning pasalig man nag-doktor nga kanang okay ra kuno ganira sa bahay. Kaya di ram po di nga grabe jud ka grabe pero pag kay bata man lagi. Mga inahan rin makarilit og kaning bata masakit nga di gajud di gajud mabuwag mura na gajud gipapilit nimo naarag gitikid sa magsuwagit og gabidaan wa jud may vlogs karon guys wani ko i-vlog sa Facebook ang daghanan na kaadyo nag-request og mga content daghanan ako naka-line up nga content nga di pa jud na matagaan og time kay inahan mood sa jud ko grabe karon jud ko makasuway ang kanabitang mulakaw na laman jud ka wa na kanaganag nakabra pa bakag nakapamanti basta makaadto na laman jud sa emergency room nga na dai jud unang anak wala na kag mataranta na kag di na magsilbi og magmublay pa mura lay kog ungo nang mata mura jud kog mata bitaw kanang nakasadjup ay wa jud ko ito gabi nakatugtog ko gamay pero gamay ra pud kay naa man jud dari bugat ba na kay 12 kilos bugat na. So mo to guys, salamat sa mga nagampo kada dyan laman gyapon tas pagampo nga si daliton maulian na si ja. Ika-duha pa man ron ni ja kaadlaw nga take sa tambal. So mga 3 days or 4 days pa na ingon og kanang naay review. Gara-gara na sa ron pero kay ba kun jang gabi mila na tapod na. Yan tanong si ja hangtod nga di mamatay mga bakterya bitaw. Aning ko ana ron. Merkulis na ron dang no. Merkulis na ron guys, mag-update rami. May 1 na. Hi! Ano naman? Uy, masag na masukukan. Alala, maring ang nanay. Maring nanay. Isugot naman sang ingka. Anja kay nabisi man ko. Gabi, igilantan gyapon ni pruning huwas na. Bintaan na kay naghuwas na. Nagpatuon na tambal. Mare dyan mga tambal. Yan, daghana Kini, si Faclor para ni pneumonia ni og sa UTI. Kari as needed raman yung mga paracetamol. Dahil salbutamol po, kay kuan man siya. Nagkakukdar siya. Ipasuhan mo nagkaduha. Nabintahan naman, nalang magipainom. Tapa po isa rito, azithromycin ko anto. Para to sa pneumonia jud. Pa-check mami si Jampidja. Kari mga tambala mo, nag-resitas ER. Nagidugangan ra si Jampidja. Harang kiata lang yun. Hi guys, harang kiata lagi na. Ang gusto naman mulakaw, oy. Pabutang. Daday may palidyang mga cute yan natag ni papaghapon, gitanda may gihapon papa. Ja unang gabi Outside ka? Hindi ta mo outside unang gabi Gikuan mi gitanda pud mi dari mama. Gilutuan mi og kuon. Anang hay na Gilutuan mi og nilaw uy kay grabe ako gikabuhi na pug ko gamay na napay kuwang ana daot pug ko. Adto gani kay gerhi. Ang tanong mo na namatiman.
Pila ka adlaw ko way vlog. Wa ka vlog taon. Di man ta mo adto. Kainit naman. Madyo ganin sa kaning balik nagka-active. Hanin gi dadad sa AR kay nagkaludya naman eh. Kalunis. Babalik po ko itarang tuog kay gabi gibalik ka sila nat. Sige kurapit na ho. Nga din yung bata ding masakit, di mabuwag sige kurapit. Nagbuhok ra ba kay rang kalunga? This one, what is this one? Nanay's tripod for our Facebook videos. Manda ay lalim. Wa jud si Jaob ha. Mo nang kuan dai jud lisod yung mga bata kay hinay pa ilang immune system ba. Tinga na laman ta kay nanay. Hilanat. Talog kay magabagat ang vlog. Asa man ta dito mo ta sakay ka dare? Ay agatang bayar ang kubuta mo sakay ta dia. Brum brum. Yeah, di pod. Hindi mo sakay ka. Asa man di ko? Hanger, you want hanger? Maglahan man just hanger. Gagmatag matusukan. Gagmatusukan ang mata. Grabe lagi grabe struggle. 3 nights na ko way tug. Namura na kong matumba. Mga giinas undoy nga. Kung mauli-ulian ni bantadan sa niya kay. Kung mauli-ulian balag mutug sa kog sa kagabi nga street ba. Ito nila tinato microphone. Microphone man ni nato na microphone. Hello. Hi guys. Hello guys. Mic check guys. Salamat sa inyong mga prayer ha. Kaya nabintaha si Dalton. Ugwa pa si grocery mo arhi guys wa. Wadyo ko'y mahimo. Magkamulisod ko. Wadyo gani kay dari stiri. Kain ka to. Flower mo ka. Flower ta. Kita ra ni mo flower. Kami rin mo flower. Kuha naman yung bukas Ha? Melon? Asa man maligya? Alanganin nagjuta. Arang gubuta lagi gamang bahay guys. Uy, wa ko kay bawa sa magsugod. Dah bahala na. Wa postintin mo balik. Mas mubalik Data ni undon pabalikan no. Mo balik. Naglaag siguro kani. Daan mo gud na ingon nga. April ra siya siguro tama pero asa siguro kay mato kuno kagayan. No, oo siguro makig istorya. Mao ijaranggi kananay. Ipaagi ra ni Jay bitaw sa ingog sakit ang kuto-kuto. Okay ra man pud mo nang ipagtarong. Aray ko no. Ay, so bata nga na gibati kay ra ka stricto.